Maying hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Light Them with My Word. Ang atong ebanghelyo kinutlo sa Kapitulo 13 sa ebanghelyo ni San Lucas, versikulo 1 hangtod sa 9. Mao kani ika-tulo nga Domingo sa Kwaresma. O kani naglangkob kani duha ka istorya, no? Ang paghinulsol o ang pagkapasensyoso sa Ginoo sa kananaang sa iyang gugma o kaluoy kanato, no? Asa man ni gi portray o gipakita sa ato ang ebanghelyo. Diha niya gipakita sa katong paghinulsol sa kasalanan, kaya ilang pagtuo nga ang kana kunong kaparutan sa kinabuhi, kana mga trahedya sa kinabuhi nga makita diha ka sa katong natumba nga tower sa Siloe. Kuan diha nga na ang linaw diha sa Siloe, nay tower na tumba og 18 ka buok nga namatay. Ang ilang pagtuo nga ang kana makasasala mo'y silutan sa Ginoo sa kamatayon. So, ang uban nagtuo sa labi na kanang ato ang mga magtutudlo pod sa ato ang kanang balang kasulatan nga nagkinahanglan kani og tubag sa mga individual nga tao, no? Labi na sa kananang paghinulsol. Dili man ang kananaang kamatayon nga mudangat kanato kay magasasala kita, apan gikinahanglan ang ato ang kasing-kasing nga mahinulsulon para pag-abot sa kamatayon man o sa ato ang pagpuyo hangtod sa pag-abot sa ato ang Ginoo, kita matagaan o grasya, no? Dili kita mahadlok. O ang ikaduha nga ang Ginoo mapasensyahon kayo diha sa kahoy nga igira nga walay bunga, o gitagaan niya og kahigayunan, o naghatag kani og kanana ang pagtubag sa mga nasod, sa mga lideres dinhi nga gikinahanglan nato ang og pag-usab gikan sa paghinulsol sa sala og pag-usab para pag-abot sa ato ang Ginoo kita maluwas. Madto kita sa ebanghelyo. Usa na kadlaw gisuginlan ni si Jesus sa pipila ka tawo sa nahitabo sa templo. Gipatay ni Pilato ang mga Galilea o gisagol ang dugo sa sakripisyo. Mitubag si Jesus, nagtuo ba mo nga ang taga Galilea mas dakong makasasala kaysa uban tungod sa ilang pag-antos sa umaong butang? So brothers and sisters, si Jesus nagpasabot, no, sa mga tao ngano ang mga tao nagantos. Si Jesus iyang kanang gibatukan o at the same time iyang aghat kining nga interpretasyon sa balang kasulatan o interpretasyon sa mga tao nga nagantos. Jesus naghatag siya nga even ang kanang mga aksidente katong atong baha diri sa Sindong o kananaang mga kataladman or even sa mga butang nga nakapahatag o kaparot sa kinabuhi, wala man magpasabot kay ang na biktima niya to ang kananaang sila makasasala, no? Mula sa verse 3 niyon siya, sultihan ta mo, dili apan, kung dili mo mag-usab sa inyong binuhatan, mga matay mo tanan sama nila. Ang 18 ka tawo sa Siloe nga naapil sa paghugno sa tore, nagtuo ba mo nga mga sad-an sila kaysa uban diri sa Jerusalem? Ingnon ta mo, dili apan, kung dili mo mag-usab sa inyong mga gawi, mapukan mo sama sa ginangatan nila.
So brothers and sisters, kung kayo, no, diretso kayo nga pag kanang tubag ni Jesus, no? Iyang hagit, no, nga katuto ang mga Galileans nga nag-antos og nangamatay, dili sila makasasala, but nag-aghat kani katong naminaw sa complaint sa mga Hudiyo nga kanini ang mga Galilean dili sila tungod kay makasasala, but nagtawag kani kanaton tanan nga naminaw niini labi na kaning ebanghelyo nga magbasol kita sa atong kasalanan o mas makasasala pa ta kaysa katong nangamatay ng mga Galileans o katong na hugnuan sa turi dito sa Siloe. No, mo may buto sa bots ni Jesus. Nga naman, in essence, sa tanan, makasasala man kita tanan. O ngani, kanana ang angayan lang po ta, silutan kay makasasala man ta. But ang Ginoo may gugmaon o maluluyon. Gitagaan kita niya kay kayunan. No? So brothers and sisters, sa verse 6, ingon siya nga, si Jesus misulti kanilang sambingay. No? May tao nga may igirang nagtubo diha sa tanaman. Igira ang kananaang fig tree, no? May adto siya aron pangitag bunga apan walay nakita. Mingon siya sa hardinero tanawa. Tulo na karon katuig nga nangita kog bunga ining kahuya apan wala ko'y nakita. Putla kini. Putla ni. Nganong pasagdan man nga muilog ning lugar. Kaning kahoy nga walay bunga, no? Ang hardinero mitubag, ayaw lang. Ayaw lang ni gilabti sulod sa usa ka tuig. Tuyukan ko ning lungag ug abunahon. Basin mamunga kung dili mahimo ning putlon. No? Ang kananaang pagpasabot ni Jesus, iya pang yung gidugangan o ganang pasumbingay, no? Nga pasumbingay sa katong dili mabungahon nga kahoy, no? O ang Ginoo pasensyoso kayo og naglaom ang hardinero nga mamunga ra siya, no? Mangutana mo si Jesus ug ang hardinero. Kinsa man ang hardinero, mao man ang nag-atiman, no? Kinsa man na siguro mga lideres. Kinsa man mga lideres pamilya, lideres sa ato ang simbahan, lideres sa ato ang civilian authority, no? O katunto ang nagdala sa mga katawhan sa Dios nga gipialan sa ato ang Ginoo. So brothers and sisters, naa kita diha sa pag-atiman sa atong isikatawo, labi na kita mga husband and wife, giatiman nato ang atong mga kananaang mga bata. Giatiman nato ato ang mga extended family nga wa kasabot sa Ginoo, wa kasabot pumaagi sa Ginoo. O giatiman nato kung nata sa misyon, nasa tato ang tong parokya, na atong serbisyo, giatiman nato katong mga tao nga gipial diha, no, as a steward diha kanato. So brothers and sisters, 3 years na wala mamunga kaning number para sa Hudiyo, kumplito kani. Ug sa ihang public ministry ni Jesus, ang but pasabot kaning panahon na kinanglan na unta mamunga, no? Kita kay dili lang 3 years ta wala mamunga, taas-taas na gyud nga panahon. Gikan sa tong pagkabinunyagan, kanana ang gi-confirm mga binunyagan, moapil na unta ta sa atong misyon o panginabuhi na unta ta, kinabuhi nga Dios noon, apan
More than 3 years na, wa pagihapon ta mamunga, mao ra gihapon ang ato ang batasan, no? Auban wa gyud manimba, wa binunyagan apan wala magpakamana sa ilahang kinabuhi. Ambot lang umabot ang Ginoo, asa ta paingon, no? Ingon siya sa verse 7, cut it down, no? Kananang, why does it waste the soil, no? Kanana ang putla kani kay gausik-usik lang ni ang ihang pagtubo nga gagamit siya sa nutrients, gagamit siya sa tambok sa gikan sa yuta apan wala mamunga, no? Og ang Ginoo, yun siya, the owner waited enough. Ang Ginoo, grabe na ang pagpaabot nini, no? Mo ni ang kaluoy sa Ginoo. Kay ingon siya nga mas may kanang putlon na kay maputol magyapon na siya. Mamatay magyapon na siya, masilutan magyapon na siya sa adlaw nga paghukom. Hapit na ang adlaw sa paghukom, the eschatological end time, no? Mo kung tanaw nimo sa istorya sa Israel, pila ka beses na ang Ginoo nagpahimangno sa Israel. Gikan pa kang Adam og niiba gikan kang Moises diha sa Exodus iyang gisalbar ang mga katawan sa Dios, diha sa mga hari nga iyang ipadala o mga propeta. Pila na ka beses siya nagpahimangno kanato. Karon naa ang owner gyud, anak sa owner si Jesus nga nagpahimangno kanato ug kanana nagpaluap, no? Nganong wala man ni bunga o katong mga pastoral care nga naghatag og kanana ang pag-atiman, katong naghatag og pag-atiman ini mga tawhana o kaning pamilya o kaning mga bata, asa naman mo, brothers and sisters? Munang ingon ang hardinero, Ginoo, kanana ang pwede ba ato lang sa ni siyang tagaan o kahigayonan, no? Kay ako nini ang libutan og kalot ang palibot og butangan og fertilizer. Basic after 1 year sa usa ka tuig, mumunga na kini, no? So yun na ang kanang chances og kanang kahigayonan nga gihatag sa Ginoo kanato, no? Grabe gyud ka merciful sa Ginoo. Grabe gyud ka mahigugmaon sa Ginoo. Mao ni ang mercy sa Ginoo kanato, no? May gani kay sa kaistorya nako. Tulor ni katuig kita pila ka tuig. Putindugayan na, no? But ang Ginoo naghatag kanato og kanana ang ihang kaluoy ug gugma, no? So gi-extend pa niya. Sus, moabot ang Ginoo karon, ambot lang asa tapaingon, no? We are all pilgrims of hope. Gitagaan kitag paglaom, no? Sa ato ang Santo Papa, iyang gipaabot kanato. Kita tanan nga mao kani ato ang tema nga nagipaglaom sa tanan, no? Ang Ginoo naghatag kanato pasumbingay niining kahoy nga gira nga wala mamunga for 3 years, but there's hope to all. Kita makasasala, sayon ra gyud ang iyang istorya. Paghinulsol ra gyud sa imong kasalanan, labi na karon panahon sa Korisma. No, ikatulong Domingo sa Korisma gipahinumduman kita. Paghinulsol sa imong sala, pagbasol o imuhang tubagon ang giaghat sa ato ang Ginoo nga kita mabungahon. And we hope because we have our brothers and sisters. Naa ang ato ang mga ginikanan, ang ato mga pastor, ang ato ang mga kananaang lideres ato ang simbahan, lideres ato ang civilian authority nga mugiya kanato nining tanan, no? Mo ni ang buto-sabot nga ang Ginoo kananaang matinagdanon yun siya, no? Iyang gitagad yun. Tagsa-tagsa kanato kay iya mangyang gipaluap, no? Ang kananaang atong pagka mabungahon, brothers and sisters.
So sa makausap pa, brothers and sisters, ang ato ang ebanghelyo nag-istorya og repentance. Kanini ang ato ang kinabuhi unta karong panahon na sa Kwaresma, gipahimnom-nuban kita og paghinulsol og pagbasol. Og dili lang kani mahitabo panahon sa Kwaresma, siguro tibuok na to kinabuhi. Kay sa matag panahon nga kita makasala, andam gyud kita maghinulsol o magbasol sa atong sala. Kaya wa na to mahibaw, no? Ang pag-abot, pag-anhi sa ato ang Ginoo, no? Naay kitay opportunity kanunay nga gihatag sa ato ang Ginoo. Siya maluluyon ug mahigugmaon. Of course, dili na to na siya abusahan. Ang ato ang paghinusol o pagbasol kanunay kung makasala kita, kinahanglan maka-move forward kita. No? Mag-anam kita kaduol sa ato ang Ginoo. Dili yung one step forward, 2 steps backward. Another 2 steps forward, 3 steps backward. Dili na. We move, no? 3 step forward, 1 step backward. So at least naka-move yapon to into 2, no? While kita naghinusol, nagbasol, or we become better next time sa ato ang kanunay pagpaningkamot diha sa ato ang pagsunod sa ato ang Ginoo, no? Pagbag-o sa ato ang kaugalingon. Mao kani ang mensahe sa ato ang ebanghelyo, no? Ang kanang kabag-uhan yun o ganan na bitong paghinulsol o pagbasol, mao man ni ang ato ang pagpamalandong between life and death, no? Magbasol kita, maghinulsol kita, while napakita diri sa ato ang kinabuhi, it will make us a better person for us and for others, for God and for others. Sa atong pagbasol, paghinulsol, sa atong pagkabag-o, sa ato ang kinabuhi, makapanaminan sa ato ang sikataw while waiting for the second coming, for the judgment day. While sa atong pagbasol kanon tayo, paghinulsol, ma-prepare ta pag-abot sa Ginoo ug wala kitay katlukan because preparado man kita, no? Mo kana ang pagtulunan nining atong ebanghelyo karon nganong gitawag kita sa paghinulsol o pagbasol, no? O matag Kwaresma gitawag kita ni ana, gipahinumduman kita kay di wa kitay kadlukan o preparado kita kanunay kita naghinulsol ug nagbasol. At the same time po ang atong kinabuhi na usab mapanaminan sa uban o mahimong kanang gabayan sa uban nga pwede man day ang ato ang kinabuhi na Diyos nun, no? Pwede man day tamubat, dili tamubatok sa uban, labi na sa ilahang pagbugal-bugal, sa ilahang pagtamay, sa ilahang pagmaritis kanato. Dili na to sugdunan ang nagkalayo na kay wala sila kasabot sa ilang gibuhan. Diha man sa Kwaresma, sa pagkamatay ni Jesus diha sa krus, siya nga wala sila makasabot sa ilang gibuhat kanako. Kay nga naman og batukan nimo na dili man iya sa langit, iya man na sa tawhanon nga panginabuhi. So wala gyud tay kasulbaran niya, walay magpasinsya, walay magpaubos, no? Kani po nagtudo po nato, no? Sa ato ang pag-atiman sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong brothers and sisters, sa ato ang community, dili gyud mawala atong community diya sa atong parokya, no? Sa katapusan, brothers and sisters, ang atong ebanghelyo nagtawag og diay sa kananaang paghinulsol. Kay unsa man ang paghinulsol, kinahanglan atong biyaan ang atong mga sala. Dili nato ipermanente kanang ato ang mga kasalanan nga atong ginabuhat. Apan sa matag panahon nga kita makasala, atong biyaan sama sa akong gikaistorya sa unahan. O human niya na we will keep the right relationship with God, no?
ato na yung ibutang ato kaugalingon nga maayo ang ato ang ibalik nato ang relasyon sa Ginoo. Ang iya ganing ang tuyo niya dili man punishment but redemption nga mahimo kitang tiunay nga tao, no? Dili pareha sa ato ang mga Galileans o dito sa Siloam nga o Siloe nga ang ilang pagtuo sa mga Hudiyo nga gipanisan sila kay makasasala sila, no? Dili na siya mao ang but pasabot. Kita gani mas worse kita nga sinners kuno kaysa katong mga tawana. Kay kita nagpuyo apan og wala kita magbasol, maghinulsol og magbalik diha sa atong relasyon sa Ginoo. Nag-continue kita nga makasasala, nan worse kita nga makasasala kaysa katong mga Hudiyo nga mga Hudiyo nga nangamatay dito sa Siloam o mga Galileans under ni Pilato, no? So brothers and sisters, ang gardener kita man o ang katong mga tao nga nag-atiman kanato ang atong simbahan, mga kaparian o ang atong mga civilian authority, no? Sila nag-atiman sa ato ang spiritual journey, spirituhan nga pagpanaw nini kalibutana o ang atong pagkamabungahon unta nini kinabuhi. Kinsa man ni sila, no? Ang atong under nato mga family members, friends, atong amigo, others in the community. Kay dili man mahitabo ang usa ka tawo ug wala siya community. Na diha kita sa ato ang spiritual nga pagpanaw. Diha kita ma-nurture, diha kita matiman ug diha kita pod masuportahan. Diha sa atong pagpaningkamot nga kita kanang mabalanon o kanang paningkamot nato nga kanang ang matulid ang ato ang kinabuhi og mo lambo. Kaluoy og pasensya sa Ginoo sa kita mga igira, mga fig tree og sa ato pong giatiman gitagaan og dako nga opportunity sa Ginoo, dako kayo nga time nga para sila og higayunan, para sila mabungahon. Dalimang ka, 3 ka tuig na silang dili mabungahon. Apan kita, pila ka tuig, dugay nga panahon, dili kita mabungahon. Og nagpakita kani sa grasya, pabor sa Ginoo og ang iyang mercy sa Ginoo nga siya naghatag gayud kanato og kahigayunan nga mag-usab o magbasol, no? Makita nato sa bersikulo 6 hangtod sa 9. Kaya ang katapusan paghukom kuno wala nay kahigayunan nga mag-usab o dili ka na makareklamo. So ang kanana ang expectation sa Ginoo, no? Iyang gihandom sa Ginoo nga kita mo balos sa iyang tawag sa pagkabalaanon o pagka kanana ang mabungahon nining kinabuhi. Whenever we sin, we have to ask forgiveness and we repent and put up our right relationship with God, no? And ang warning sa Ginoo sa ato, no? Yung siya nga kinahanglan putlo ni, nag-warning ba ang Ginoo? Putlo ni og wala ni kanana ang bunga after 1 year, no? Ingon ang gardener, kanana ang dili kita kumpiyansa. Every time we sin, we have to ask forgiveness and we repent, no? We avail of the sacrament of reconciliation and the Holy Eucharist, no, sa community, so that we become fruitful, no? We become fruitful and kanang dili nato maaguman ang pagputol kanato sa atong kinabuhi. Pagputol sa ato ang kinabuhi nga makasasala o
o pag-abot sa Ginoo ug madamlan, sigurado magita dili kita madawat. Salamat kayo mga kaisunan ug may gabi sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them